at ragayot good sa mga tao. Kung naay mo dayo among pariglahan, aron ingnong isugog kahadlokan. Kung naay mo palag makatilaw gyud sa sumbag, kung dili kali kay sigurado yung pungag. Ang among grupong bagtik, dili mi mga adik. Ang among grupong bagtik, dili hilig og chicks. Ang among grupong bagtik, walay gipasimik. Kadtong kami midayo sa Pikas Baryo, dinhay among kabanggalaing mga grupo. Haskang sinumbagay, wala gyoy atrasay. Kami na nga bungi pero wala ra mamatay. Ang among grupong bagtik, dili mi mga adik. Ang among grupong bagtik, dili hilig og chicks. Ang among grupong bagtik, walay gipasimik. Maayo na lang gani kay kami nakaikyas. Nakalihay ko sa katong dihan ay mitigbas. Hapit yun na pikas, kining akong likod.